Oh, sa mundo mura mo kuan. Problema niyo gulgulan mo, mura mo pildi sa luto way patad-patad. Problema. Ha? Problema. Ikaw, saan po ka? Problema lagi ko sa balay. Nadaog-daogon ko. Nagduogon balay ninyo? Nagdaogon ko sa balay. Ikaw, Kon, problema na ako. Ang barkada lagi. ano man? Pagpatambag ko, binuangan naman ko. Tambagan kasi mga pagpatambag kasi mga kada binuangan nakagkuan. Oh, Ikaw, sus akong ginikanan. Ako na daog-daogon ako sa balay. nagduogon ka sa inyong balay? Sige, pag sagoy-sagoy, guro ka. Sige, binail, guro ka. Anong duogon na ka dito? Gahi, guro kay kagulo, guro. Buutan? Buta lagi. Di ba ka buutan? Lusuan man ka. Kang butuan, mga bayi man na. Lusuan. Sige, yaga niya. Aw, bitaw sa nginaani mong good. Punta taning mga problema mong good. O mga tambag kaning mga inaani problema. Is kanang problema naam gyud na. Hindi na to malikayan kis naa naman na. Part naman na sa tuang growing up. So ang kanang ingon nimo na kuan na tambag kasi imong barkada, binuangan ka. O kung magpatambag ka sa imong kuan, imong barkada na ka-share niya binuangan ka. Kung feel nimo dili sila maayo share lang sa imong problema, pwede man kamo pagto sa imong ginikanan or sa imong igsuon ba imong tambagan. Kay hinoon kani mga barkada. Usa po sila makapawala sa mga problema, sama ng kuan. Sama ng mga ikaw na problema niya ganahan ka magpahumaw uban gani tagay-tagay na niya sige istorya kadugayan ang gikoy kaila gani na siyang problema gi-share niya nahitabo ang gaaway-away bulag nihilak mo to sa kadugayan kay sakit jud kayo nahitabo ba na pero mas sa tinod magyud no mas indot ka ba mo kuan ka og mo-share ka og problema sa di nimo kaila Ano man? ha Ano man? mo tana ka ganuman kaya sa dili na to kailan na to i-share itong problema, maminaw na sila. Maminaw na sila Kaya kay dila ka sa kailan ni mo share kasi yung barkada. Yagaan ra ka, maglingog ra, nag-istorya ka, pero siya nagikuti. Niya, yung nuna, wala dito, gaduwa bag email, na ikaw, tarong na kag-share sa imong problema. Pero kung imo ang problema, na-share niyo mo sa di mo kaila, nagkailhan na ira mo. Nagkaila-ila ra mo ana, ang sa imong problema. Maminaw pa na, tambagan pag maayo. Di ba? Oh, ana. Kaya mao din nakauban ba to sa itong mga barkada na apoy mga sobraan sila pagayaga-yaga, nahulog na ang imong problema, nahulog nag-joke para sila pero deep inside sa imong kasing-kasing sakit yung kay ito. Kaya mo nga kay mapahungawan, na kay ma-share sa imong problema para kabalo po sila sa imong side. Diba? Oh, kitong imuhang problema mo sa pamilya, dagdaogon ka, patagdaog lang. Ano man? Kabalo, dagdaogon ba ka? Oh, sige, dagdaogon mo. Wala tayo kalipay ani. Puro na lang gawin.